Uyab pa. Malbagdili magtubag-tubag sa mama. Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Og gipasaktan ka. Ayaw ka bala ka. Kay daghan ta. So lami kay view guys oh. So lami kay og view ba. Murag tinaw kayo. Tinaw kay ang view guys. Pero ang paghugma diha nimo lubog na. Ingani kanindot guys. Ingani kanindot ang diri sa mua. Pero mas nindot kanang dili ka masugamak sa babae nga wa kay gusto.